Una, magpasalamat ako sa kahigayunan nga naka simba o naka officiate gayud og misa din sa basilika. I remember when I was still studying in college, every time magnovina, every time ang naay novena ang Santo Niño, di gayud ako masipiat nga musimba sa novin, sa mga nobenaryo. Ako gayud kanang ikumpleto ang novena. Bisan sa prosesyon, moapil, bisag unsa kataas. Panya Domingo, dili na ko muanhi. Kaya di man ko hilig muanto og mga street dancing. Maghinumdum gayud ako, akong gibalikan ang akong experiences when I was still studying. Dinha pa ang misa sa gawas, na maglinya ang mga pari, na dinha magmisa mga pari. Nag-imagine ako sa akong kaugalingo, nakaingon ko, kanindot ka ha, nga unta, muabot ang adlaw ug panahon nga maka-appeal ko diha kanila. And thanks be to God, naahanak ko karon dinhi. Og salamat gayod para kanako, dako kod ang ako ang pagpasalamat sa Señor Santo Niño kay akong gibalikan ang akong vocation story, ang akong pagdeboto sa Señor Santo Niño, dako kay ang kabahin niya. So nagpasalamat ako. Upas sa atong palakpakan ang atong Señor Santo Niño. Ang atong tema karong at karong tuiga, Santo Niño, Source of Communion, Life for Mission. Mamalandong kita. Kung wala ang Santo Niño, kung wala ang Batang Jesus, kung wala si Jesus, ana ba kahay mission? Ana ba kah ang communion? Or ana ba kahay kinabuhi ang mga misyonero, mga pari o mga madre? Sa ako mga pagpamalandong, isip ko sa kapari, kung wala ang presensya ni Jesus, ni Kristo sa akong kinabuhi, kawang lamang ang akong pagkapari. Kung wala ang presensya sa Ginoo, kung wala ang presensya sa Batang Jesus sa akong pagkapari, sa mga butang nga akong gibuhat dinha sa akong ministry, wala kini kapuslanan. Kaya nga naman, si Jesus, ang Batang Jesus, mao nang tinubdan siya sa communion. Sa may bisaya sa communion gani? Source of communion. Tinubdan siya sa kahiusahan. Kay nga naman, Jesus and the Father, they are one. He has strong connection with the Father. Mauna, kung atong makitaan sa atong mga pagbasa o sa atong mga ebanghelyo, si Jesus, effective ang iyang ministry, effective ang iyang pagbuhat sa iyang misyon, kay tungod sa lalong niya nga koneksyon sa Amahan. Lalong nga koneksyon sa Amahan, tungod sa lalong nga koneksyon sa Amahan, mao kini naghatag o kinabuhi sa iyang misyon. Mao kini karon sa akong mga pagpamalandong, kita nga mga debotos ni Señor Santo Niño, kita gipahinumduman. Kita gipahinumduman, I personally sa akong kinabuhi, isip ko sa kabata nga pari, gipahinumduman nga para mamahimo ako nga effective nga misyonero, effective nga pari, effective nga maghatag ug magsabwag sa pulong sa Dios. Una, kinahanglan na ako'y strong connection kay Jesus ug sa Amahan. Sa atong ebanghelyo karon, nakit-a nato si Jesus niadto sa sinagoga. Nakita niya ang usa ka kobrador sa buhis nga gituuhan o giingnan o nailhan nga makasasala. What is very interesting in our gospel today, si Jesus nakigsalo sa mga makasasala. Kini nagpahinumdom ka nato o kini nagremind ka nato nga mga magtutuo nga ang atong simbahan, ang tinud-anay nga simbahan is inclusive. Ang tinud-anay nga simbahan, anaa katong naay kasing-kasing usab sa mga tao nga makasasala. Because sometimes, we have the tendency, especially sa uban nga mingon, naamanta ka mo sa simbahan, pare imanunta ikaw, dapat dili ka makasala.
Kini nagpahinumdom ka na to. And our gospel today gives us also the consolation. Yes, mga makasasala kita, o kita gipahinumduman, nga welcome kita sa simbahan. Muna kita nga mga debotos sa Señor Santo Niño, kita gipahinumduman. Nga unta makabaton kita og ingon ana ang kasing-kasing. Kasing-kasing, nga dili judgmental, hinunoa, kasing-kasing, nga hatagan og higayon og panahon ang uban. Kanang gitawag nag, we should always give the person a benefit of the doubt. Kay sometimes, kung makasala na gali ang usa ka tawo kanato, we have the tendency to judge him or her nga ingon ana na siya. Sumana karon mga igsoon, sa atong ebanghelyo karon kita gipahinumduman nga ang simbahan, simbahan sa mga makasasala ug sa mga matarong. Muna karon sa atong tema, nindot kaayo, mamalandong kita karon. Mga deboto sa Señor Santo Niño, atong pamalandungan, kumusta man ang atong kinabuhi? Kumusta man ang atong connection ngadto sa Dios? Kumusta man ang atong connection ngadto sa Amahan? Importante kini kay ngano man, bisag unsay atong buhaton, bisag unsay ato ang buhaton nga mga maayong butang, bisag unsay atong buhaton nga mga relief goods, or bisag unsa pa na, especially we respond sa panginahanglan karon. Kung wala ang Ginoo, kung wala ang connection ngadto sa Dios, it's just a mere ano lang, ang uban show off. Mo nang usahay dili na ko masabtan, nay uban nga mutabang butangan gayud pangalan nila. What for? Para ipaila sa mga tao nga sila nitabang? Mao kini ang nagpahinumdom kanato nga kung kita mutabang, nga kung ang Ginoo ang Señor Santo Niño anaa kanato, dili na kinikinahanglan pang ipaila sa uban. Di na kinikinahanglan ipakita pa sa uban. Muna mga igsuon, sa atong ebanghelyo karon kita gipahinumduman. Si Jesus, anaa ang kasing-kasing sa uban. Si Jesus nahimong effective sa iyang misyon kay tungod sa iyang strong connection ngadto sa Dios. Hinaot pa unta, kita nga mga debotos ni Señor Santo Niño, maningkamot kita nga maka-establish kita og lalong nga connection ngadto sa Amahan. And in that way, we can be an effective missionaries, and in this way, mo kini maghatag o kinabuhi sa atong misyon. Ang misyon sa Dios Amahan nga gihatag kanato. Anaa ka ng gugma, pagsinabtanay, o pagdawat sa usag-usa. Amen.